Ayo. Nasi Alimukoy. Oy. Oh, sir. Anga sir, Ramin. naamay ko nakitaan nito sa kalibunan sir nga. Nabuyod babae? What? Usa ka babae? Babae? Nabuyod dito sa kalibunan. Aw, ato rin pa. Ato rin pa, sir. Na mapamatulaan sa mga kaigsunan nga di na doon ay mga pakitabo din sa itong barangay. Na-report na naman sa barangay po. Wala pa. Wala pa kay. Ikaw may tagarat. Sige, gugunin mo kay. May nang kami suito ana ikalay mo report yun ana. Sige. Igurom ko nakita. Magwas ko sa kuwang mga kagamitan ha. Isip ko sa taga radyo kay bitaha man ginang report pa nga na agad mga gamit sa radyo man. Ha? Nya kay what's ako ha? Oh, Ha? ako sir. Ako sige, ganti ka dito. Sige, musul ka nimo. Sige. Oh, gigi. Asa mo rin radyo? Ay mo kabala ka kay sadi madugay. Maabot na turon ang reporter gikan sa Radyo Baktas. Ay, Ito kay Baya sa imo. Kato. Oh, na. Naglamok na. Ay, inyo ning gihikap? Wala. Wala nang hikap pa. Kami na pasagin lang ba? Bitagit. Naglamok no? Wey, ka pa lagi. Ka pa. Magbawa na. Baho na ba na? Ayo. Nagi mga krimen, kinanglan nga di ka mahikap anak kaya ang pulis lang ni katungod mo mahikap anak krimen. Mao ba? Pasingin lang ka anak, mapasingin lang ka. Ay, babaho na gido. Babaho gyud. Baho. Imo manghikap ang ilok anak. Baho Ilok man. ilok. Ay, reporter. ibidyo ko ako report. Isa, hindi tanaw gwapo ko. Gapo kayo. May klaro. Gapo kayo. Okay, gwapo ko ha. Wala. Kana. Nagwapo kay kana. Gwapo na ko. Okay. Ako ang mga balita mga higala. Sa kablab asog prisko nga balita ang inyong madunggan karong adlaw. Ha? Diin usa ka babae din sa maong nga dapit sa barangay Kasagutan, lungsod sa Baho, barangay Boto, sitio Baho. Inyo nakita karon ng usa ka babae nga diin nagligid kini og naglunang. Siya ang kaugalingon nga singot. Siya ang kaugalingon nga singot nga diin inyo makita karon gilamok na siya. Nya medyo baho-baho na ni siya. Nya karon man kaigsunan ang bugtong saksi nini mao nga ako ang kameraman usab nga mao si Buyong Mix TV. Ato mo saksiyan ng mga tao dili mga higala nga dili sa kababae ug usa ka gitawag og mga suspect nga si Rael Comedy TV. Pesa si Rex Fernandez usab. Nga usab ka magbabalak kadin usab ka reporter sa Sky Radio ang niabot ri og mga hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Mga higala, ang kinayatong report nga inyong nabati og nadunggan karon usa ka prisko og labas nga maong balita. Abi nyo magigsunan ang inyong lingkod nagbarog Alimukoy, Tris, Buhakak. Ang babae may ganap. Pata. Nano hinsa naman tao. Patay! Ibangon na patay! Nabaoy! Patay! Ibangon na patay! Nabaoy! Patay! Ibangon na patay! Nabaoy! Nahubog naman ni Dani ay! Tao, may karo yung tao. Dagay. Nangita pa tayo. Ay, nahubog na lagi rin na. Nahubog na lagi rin na. Unsay? Nagtagay naman ay. Bog na nagyay. Hubog naman rin lagi rin na. Saan Patay, boy, klaron mo. Ikaw ang balita na ko. Ikaw sa klaro. Ay ako balita wasi ka. Maayong aga! This is our shoutout for today. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming channel. Thank you! Ako nga pala si Dambings, ang babaeng kiyat pero diligan.